Hi guys, kumusta po mga igsuon? Kumusta? Okay, God is good all the time. Salamat kay maayo kayo ang Ginoo sa ato. Amen. Amen. In this time of season, in this time of crisis sa pandemic, kailangan kaayo nato ang buhi nga Ginoo sa ato mga kinabuhi. Amen. Amen. Ingon din okay, as mauni ang akong daily devotional, John 5, from the book of John 5. Amen. No? Ang rema nako or ang mensahe sa Ginoo sa ako. Apan may nagsaksi, John 5:36. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan. Mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Amen. No? Naapay mga saksi nga labaw pa kang Juan. Amen. Amen. Ug ikaw na ug ako mga igsuon. No? Daghan pang mga milagro. Wala na stop ang mga milagro sa Ginoo ni Jesus sa dihang nikayab na siya ngadto sa langit. Wala na stop iyang mga milagro. Okay? Just open your spiritual eyes and let the Holy Spirit move sa imong mga kinabuhi. Amen. Uban sa imong kapamilya, mga kaigsuunan, no, mga friends, relatives, ikaw ang magdalaan ni nakahayag. Ano? Daghan man kaikag mga question sa imong mga kinabuhi. Nganong inani man Lord? Nganong inani man? Nganong man ang akong inahan man? Nganong akong amahan? Nganong akong bana man? Ang nagkaroon og inani nga mga problema. Nganong kami pa man Ginoo. No? But naingon siya, kanang mga problema, struggles na allow na siya sa atong kinabuhi. No? Wala lang po na siya kalahian sa mga balatian. Na-allow na siya sa atong kinabuhi kay para manawag ka o Ginoo. No? The least nga imong tawagon. Una dapat ang Ginoo. Dili nimo tawagon nga kung naa kay problema imong tawagon imong silingan. No? Tapos magdala kag ilimnon. Ali diri bay na ako'y dakong problema. Ako'y dakong problema bay mag-inom ta. Dili na mao ang gusto sa Ginoo. Dili na mao iyang plano sa imuha. Amen. No? Bisan pag magdala ka pa diha og isa ka kahon nga red horse. Dili na makatabang. Dili na makahupay sa imong kaguol. Amen. No? Ug ikaw ang himuong living witness sa Ginoo para sa iyang mga milagro. No? Kay dili man ka makashare sa uban sa imong testimony, dili ka makashare kung wala kay ma-receive nga mga milagro sa Ginoo. Amen. No? Mao na siya nga dapat mga igsuon. You need to receive the word of God today and forever. Kay nga naman kana ang word sa Ginoo sa ato ang mga kinabuhi. Maura yun na makahatag sa atong kaluwasan ug kagawasan sa atong mga kinabuhi. Slave ta sa sala dati. Amen. Ako mismo no, slave ko sa sala. No, unsa akong mga sala. Kung wala gani remit akong bana, grabe kaayo kung yaw-yaw akong paka sa yaw-yaw na atanan litanya. Amen. But sa dihang naka-divine appointment ko, naka-receive ko Jesus sa akong kinabuhi. Dili lang daay si Jesus nga sama sa atong nahibalan nga ulagi namatay siya sa cross sa Calvary. But dapat maramdaman nimo namatay siya tungod kay ikaw, no, naputos ka sa sala. No? Ako dati putos kay ko sa sala. Grabing problema. Ngano man inig na kay kwarta. Mahurot man dayon. Sa isang iglap lang, wala man lang kay natigom. Wala man lang ka, no, nahimong complete sa imong kinabuhi.
sa dihang naa kay kwarta. Nganuman tungod kay wala nimo truly na receive si Jesus bilang imong manluluwas. Mali nga pagtulunan ang atong namatan nga tinudlo ra pod sa atong mga katigulangan. Ako dati dili ko mabuhi nga dili ko motan-aw sa akong daily horoscope. Dati mo na ako ang past life. Dili ko mahimo nga dili ko ka kita og mga unsa may ako ang swerte karon. Sa man ako ang swerte nga number. Inaana ko dati. But then, the moment I join divine appointment with God, ito na ako nahibalaan. Baliwala dahil ito tanan. No? Dako dahil kayong sala ng masamba ko sa mga Diyos-Diyosan. No? Magtuot-tuo ko sa mga mali ng mga tinuuan nga gibasihan ang mga stars, mga bituon, gibasihan mo man siya ang horoscope, di ba? Lucky stars, lucky numbers, walay bili ang tanan. Walay bili, no? Magpasalamat na lang ko kay di ay ikaw ug ako ayaw sugot nga dili ka masangyawan sa pulong sa Ginoo. Amen. No? Ayaw sugot nga kanang lahi ang imuhang tinudluan, lahi imong madak-an, lahi imong kamatyan. Ayaw sugot. Dapat nauyon bago ka mamatay, nauyon na imong kinabuhi sa kabubuton sa Ginoo. Dili na imuhang sariling mga kabubuton ang matuman. Amen. Ningon siya sa Matthew 6:33, diba? Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto thee. No? Unsa man ning kingdom of God? Unsa man ning kingdom of God sa atong kinabuhi na ingon siya, unaha pagpangita ang gingharian sa Ginoo. Ug kaning tanan igadugang na lang niya. No, unsa man ning klase nga gingharian. Amen. Dapat nauyon ang imong pagtuo, no, sa buhi nga Dios, dili patay. Amen. Dili sa naay mga mata nga dili makakita, naay dalunggan dili makadungog, naay baba dili makasulti. No? Dili dapat worship ka sa Ginoo, direct sa iya, piyong lang sa imong mga mata. Pasalamati ang Ginoo nga hangtod karon, no, buhi ka pa. Amen. Pasalamati siya nga hangtod karon buhi ka pa, buhi imong bana, buhi imong anak, imong mga igsuon. Pasalamati na. Amen. Kay daghan tang mga kaigsuonan, no, nga naa sa ospital, naghihinalo. Daghan tang mga kaigsuonan nga ang ilang gininhawa binayran. Amen. Amen. Binayran ang ilang gininhawa kay tungod sa oxygen. No? But kita, glory to God, no, bisan pa man, grabe na natong pagpakasala. Pagtanaw ang Ginoo, wala siya mahinuot sa tuwa. Wala siya mahinuot sa atong mga binuhatan. Kabalo ko kung unsa nay sala. Kaya nga naman, dili na ka makaingon karon pila na imong edad, 13, 14, or 20s, or 30s, 40s, 50s, 60s, no? Maingon ka nga, ay wala man gud ko nasangyawan, Lord, wala akong kabalo nga sala di ay ito. Dili. Dapat, no, makabalo ka nga ma-recognize nimo nga imong nabuhat sala na. No, mata pa lang nimo daan. Pagtan-aw nimo sa usa ka tawo, daghan na kaay kag ikasaway, nakasala na ka. Bisan pag wala pa na nabungat sa imong baba, pero imong mga mata grabe nag-ikasaway. Uy, unsa man ni siya, unsa man ni ang sanina, no? Unsa man na iyahang kuan, uy, unsa man na iyahang aura, uy, mo na siya imong nga gwapa, no? Grabe kaayo nimo, no, pag panghinaway bisan pag imo lang ng mata. Even no sa imong indulungog, di ba niingon siya nga dapat dili ka mahimo false witness sa imong isig kaingon, tapos nakadungog ka sa truth, tapos
Dili nimo isulti ang truth. Kay niingon tong imuhang amigo nga ayaw saba. Ingna wala ka kakita. Nituman pod ka. Kay dili ka gusto nga madamay sa sitwasyon. No? Mali gihapon na. No? Karon pa lang daan. No? Mintras naa pa tay time. No? Wala pa ta naghihinalo nga dili na makaistorya atong baba tapos diha pa ka mangayog. Sorry sa Ginoo. Piyong sa mga mata. Humble down to our living God. Amen. Humble down, pangayog pasaylo igsuon. No? Unsa raman na umangay kay pasaylo, unsa imong madawat nga ihatag sa Ginoo sa imuha kalipay. Mag-release kag kapasayloan sa mga tao nga nakabuhat og dautan nimo, no? Ingon dinha kung maka-release kag kapasayloan og blessing sa mga tao nga nakabuhat og dautan nimo bisan sila dili maka-release og pasaylo. Pray it to God. No, Lord, mag-release ko sa ilahag pasaylo, Ginoo. Mag-release ko sa ilaha og blessing. Bisan pag dili sila mo dawat, i-release na siya. I-release na siya kay mao na siya mohatag sa imuha og peace of mind. Ug mao na siya mo heal sa imong wounded heart. Amen. Amen. Kung masakitan ka kay gikan sa imong isig kaingon gipanamas-tamas ka, gibiay ka, bugal-bugalan ka, grabe pandaot nimo, bisag wala nimo buhatag gidautan ka. No? Amen. Amen. Pag-release of forgiveness. Ayaw sugot nga hunghungan ka sa yawa nga magpatasan na imong pride. Ayaw sugot. Pag-release o kapasayloan sa imong isig kaingon igsuon. Amen. Ningon siya diri sa command sa ako as sa Ginoo from the book of John 5 verse 8 to 9. Si Jesus miingon kaniya, tindog, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Ug diha-diha naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay, no? Ang atong adlawng igpapahulay kani adto bawal daw sa ilaha maglihok ang adlawng igpapahulay kanang Lord's Day ba. Pero sa atoa pwede, no? Kung ang imong gibuhat uyon sa kabubot-on sa Ginoo, unsa maning buhat nga uyon sa kabubot-on sa Ginoo. Kung ikaw ni preach ka sa pulong niya, amen, ni cast out kag demons sa imong isig kaingon kay nangailangan og tabang, then nag-heal the sick ka, no? Dili tanan heal the sick gikan sa mga balatian, mga cancer, mga unsa pa na ubo, sipon, COVID, unsa pa na, dili lang diha kundi bisan ang imong kasing-kasing, no? Nagbaton og kaligot-got, kasuko, kapungot, kayugot, tanangot, got-got, no? Skip-got, naa na sa imong kasing-kasing, no? Kailangan imo nang i-rebuke ang sarili igsuon. Ayaw gulata nga lain mo rebuke. Kung ikaw nakadungog ka ani, no? Dili ni siya aksidente. Plano ni siya tanan sa Ginoong igsuon. Mo na siya rebuke sa imong sarili. Lord, ako ning ginagapos, ginabutaan, espiritu sa kaligot-got, kapungot, pagdumot, la niluna sa akong kinabuhi. Ako ning ginalabay sa abyss in the name of Jesus. And I apply, no? Ana dayon. Sulti dayon, I apply the blood from the heart of Jesus into my heart. Lord, sa kasalamat Ginoo, for the great healing sa samad sa akong kasing-kasing, gikan ato niya kung kinsa tong tawo nga nakasala nimo. Amen. No, kay nganuman once na maka-forgive ka, ma-rebuke nimo ng mga buhat sa taning, buhat sa injection sa yawa sa imong hunahuna nga ayaw jud na siya, dumti jud na siya, panimalos, no? Igsuon. Ingon sa Exodus 14:14, the Lord will fight for you. You need only to be still. Amen. No, mao na siya nga dapat kalma lang. Ayaw pagbalo sa ilaha. Even ayaw man lang pagtubag. Kalma lang. No? Kaya ang Ginoo siya makipag-away sa ato ang mga kaaway. Amen.
Dili man nato kaaway ang tao. Kaaway nato, no, ang mga espiritu behind ato ng mga tao. No, na dito spirit sa strongman, stronghold, na ay oppression, no, na ay kanang istorya ka gibalin niya mo na siya, devourer, distraction, oppress, gibaliktad. Amen. No, espiritu sa pagpamakak, gibakakan ka. Espiritu sa kanang pagpanghilabot, bisag wala ka nang hilabot sa iyaha, gihilabtan jud kaniya, kay gusto lang niya, intention lang niya nga pasukon ka. No, amen. Pag-release og kapasayloan kay para sa imong pagtulog, hapsay imong panghuna-huna. Anyway, kung mag-release ka sa iya forgiveness o blessing sa katong nga tawo, no, nga nakasala sa imo ha, tapos ikaw nasakitan ka, kung magka-release ka og forgiveness o blessing, no, tapos siya dili siya makapasaylo nimo, di siya maka-release og blessing, kanang imong gi-release nga blessing igsoon mobalik na sa imo ha, pilo-pilo. Mao bitaw na, no, kung nagmatinumanon ta sa Ginoo, mag-release kag kapasayloan og blessing, ang imong balik blessing na mag-overtake, mag-overflow sa imong kinabuhi. Amen. No, dinhi jud ko nagsugod nga na-bless kay tungod naka-release yung truly forgiveness. No? Kaya abi nako naka-forgive nako kay ningon nako gipasaylo na taka, pero wala di ay. Wala di ay nako napasaylo ang usa ka tawo nga nakasala sa ako ug dako. No? Tungod ato, wala ko na bless. Wala ko na bless sa ako ang all my life, bisag dili ako ang una nga nakasala. Pero tungod kay wala ko kapasaylo, still sala gihapon ang nahitabo sa akong kinabuhi, no, tungod kay wala ko kapasaylo, wala ko naka-release og blessing, wala pud ko na bless. Amen. Ayaw hayain na mahinder ang imong mga panalangin tungod lang sa unforgiven heart. Amen. Igsuon, salamat kaayo, no, salamat kaayo nga kani nga pinaka-root nga word, no, truly maka-forgive ka sa imong isig kaingon. Tinuod, walay perpekto nato. Walay perpekto. Only Jesus, no, is the perfect sa atong mga kinabuhi. Siya lang ang corrector sa atong faith. No, dili nimo pwede nga katumanggay ngano man lagi siya kato siya, ngano man lagi siya. Sige mangyapon siya buhat og sala bisan pag Dios na siya. No, ayaw pagkumpara. No? Ang sugo sa Ginoo unaha pagtukod iyang gingharian. Iyang gingharian naa sa imong kasing-kasing. Karon kung naa kay mga kayugot, kaligot-got, kapungot, kasuko, pagdumot sa imong kinabuhi, dili, no? Dili mauyon, dili matama pag-build ang gingharian sa Ginoo. Kay dili mo sulod ang presensya sa Ginoo sa imong kinabuhi unless na dili malimpyo ang motibo sa imong kasing-kasing. Amen. Amen. Always remember that. No, kailangan naa ka ana. Una, ang imong ma-receive healing. Healing sa imong wounded heart. No, mo na siya ingon siya sa iyang command sa ako, no? Ingon siya, tindog dad-a ang imong gigdaan ug lakaw. Amen. Tindog, it's time to move. It's time na imong isabwag ang kamaayo sa Ginoo, lakaw. Amen. Kay nga naman tagaan kag power sa Ginoo sa imong testimony. No, tagaan kaniya og anointing. Amen. Amen. Ingon siya diri sa promise, no, ang promise sa Ginoo sa ako while nag Bible reading ko. Yang saad sa ako from the book of John 5 verse 20, kay ang amahan nahigugma sa anak ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat ug ipakita pagayud kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini ug mahibulong kamong tanan. Amen. Nahigugma ang amahan sa iyang mga anak. No? Nahigugma siya kang Jesus tungod sa iyang dakong gugma sa atoa kay iyatang gituring nga mga anak.
bisan pagkapila ka nagbalik-balik og reject sa pulong sa Ginoo, gimahal ka buong-buo sa Ginoo. Hangtod karon nagalong lang gihapon siya nga one day maminaw ka sa iyang pagtawag nimo. No, mo na siya nga ayaw sugot mahunghungan ka sa taning, no, sa imong huna-huna kay mao man ni dulaan sa taning ang atong huna-huna, ang hunghung sa taning sa atong huna-huna, no. Nga siya nga ayaw tuo ana niya, oy gatik-atik ra ka ana niya, ayaw tuo ana niya, tinuod kaya na iyang gibuhat, wala man gani ka kaikita sa iya, wa man gani ka kaila, no, diba? Makabalo ka kung tinuod ang gisulti sa usa ka tao, ug makabalo ka kung naa ang presensya sa usa ka tao, kay nganuman while maminaw ka manindog ang balahibo kung naay presensya sa Ginoo nga naga-move ana sa iyang kinabuhi. Amen. Amen. Ayaw sugot nga hunghungan ka sa yawa og mga negatibo dira sa imong una, no? Ayaw na. It's time to stop, no? No, sa evil magsigig dula-dula sa imong una. Panahon na karon igsuon na paminawon na pud nimo ang balaang espiritu. Naara gyud na siya always sa imong kiliran. But naghulat siya nga ikaw mangita niya. Amen. Holy Spirit of the living God, ako kang giniimbitahan sa akong kinabuhi. I accept Jesus as my Lord and personal Savior, ug ako kang ginaalaw nga move sa akong kinabuhi. From the time nga mosulti nimo na, no? Tapos buong-buo pa jud imong pagtuo sa Ginoo, ang gahom sa Ginoo mo flow sa imuha. Kay nganuman ang spirit niya, no, ang spirit niya ang mogamit sa imuha para sa imong isig kaingon. Mo nang imong isig kaingon pag masangyawan nimo, no, maminaw. Bisag dili sila gusto maminaw na sila. Amen. Amen. Because of the anointing of the living God, no, nga mo flow sa imong kinabuhi because imuhang ginatawag ang balaang espiritu. Amen. No, dili naman katong pareho sa panahon sa una nga kailangan pa nimo makita si Jesus para makita nimo milagro. Karon dili. It's karon nga moving na karon sa Holy Spirit. So panahon na nga tawagon nimo ang Holy Spirit. Let the Holy Spirit, di ba ningon na in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Karon nga panahon nato, Holy Spirit na karon nga moving. Humana sa Old Testament ang in the name of the Father. Humana no sa panahon ni Jesus and of the Son. It's time na karon imbitahan nimo adlaw-adlaw ang balaang espiritu sa imong kinabuhi para siya move sa imuha ug para ang yawa dili makaduol sa imong kinabuhi. Even balatian espiritu na sa yawa, spirit of sickness, no, moingon ka spirit of sickness sa akong kinabuhi, akong gina-rebuke, gina-cancel, akong ginawad-an og gahom, akong labay sa abis in the name of Jesus. O diha dayon, no, magkurog-kurog na ang sickness. Magkurog-kurog na siya, malisang na siya, umuhawa na siya, mubalik na siya sa abis kay didto jud na siya nabilong ang tanang mga balatian. Amen. No, ang gusto sa Ginoo manawag ka sa iyaha, pangitaa ang iyang gingharian. Lord, tinuod ba na iyang gisulti, Lord? Amen. No, one day maka-recognize ka. Ma-remember nimo ni imong mga nadungog. Nga tinuod jud ay buhi jud ay ang Ginoo. No? Matingala na lang ka sa una dili ka blessed life tungod kay naka-release ka og forgiveness. Amen. Tungod kay naka-receive ka og forgiveness, mahimo ka ng blessed. No? Mahimo ka ng rich. Mahimo ka ng wealthiest tungod kay naa kay Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Kay siya man ang tag-iya ni ining tanan. No, dili man ni pinaagi lang sa imong kusog. Pinaagi ni sa iyang gugma sa imong kinabuhi. Mo nang blessed ka. Ayaw pagpagarbo nga dato man ko dili na ko ana, okay ra ko. Kira ko nga wala ko Ginoo kay dato naman ko. Kaya naman ako bayaran ang tanan. Dili. No? Amen. Paninguha
Pangitaa always ang Ginoo. Siya ra gyud maka-provide tanan. Once na masik na nimo una ang Ginoo, no, ang iyang gingharian, unahon nimo bisag naa kay gustong buhaton pero dili na lang nimo buhaton kay giuna lagi nimo ang kabubuton sa Ginoo. One day tanan nimong mga desire sa imong kasing-kasing, tanan nimong mga need nga wala pa nimo pangayua, matingala na lang ka, mga bot ang ihatag sa Ginoo. Divine connection mo na. Be blessed always nga buhi ka. Ayaw isipang nga pobre man kaayo ko, kuan man kaayo ko, daghan magkulang sa amo dire, pobre kay ko, inaana ra pud mi sa una. But karon nagmanifest na ang ako ang mga gipang-ampo. Amen. Kay ngano man giuna nako ang gingharian sa Ginoo, no? Uban, no, sa akong pagpangalagad gi apil nako pagtawag ang ako mga pamilya. Amen. Kay ngano man dili ko gusto nga sa ako lang putob ang kaluwasan. Ako lay malipay. Gusto nako, no, masyaran ang tanan. Kay niingon dinha sa pulong, no, sa Ginoo from the book of Matthew. Sa pulong sa Ginoo, go and preach na ang kingdom sa Ginoo haduol na ang kingdom sa Ginoo. Kay nganong duol na? Kay karon ang kingdom sa Ginoo is at hand, naa na sa imuha. Kay ikaw man ang naminaw ani nga mensahe. Amen. Amen. No, glory to God, dalaygon ang Dios. Pero kung dili nimo i-take heart ang iyang command, ang iyang warning. Amen. From the book of John 5:24. Sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti ug motuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. No, ingon ang Ginoo, di ba? Kung motuo ka sa iyaha, ako gigamit lang man gyud ko sa Ginoo. Pero kaning mga mensahe nga ning gawas sa akong baba, leading na ni siya sa Holy Spirit. Amen. No, dili ka silutan kung ikaw motuo ka nga buhi ang Ginoo sa imong kinabuhi. No, naga-exist siya sa imong kinabuhi. Ikaw lang yun ang wala nanawag niya. Ikaw lang yun ang paulit-ulit gi-invite pero ning reject o Ginoo. Amen. No, mo na siya ang memory verse sa ako while ako ning gibasa ning book of John 5. No, from the book of John 5 verse 17, busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Amen. Ang akong amahan, no, amahan nga naa sa langit, nagbuhat hangtod karon og mga milagro kanimo ug kanako. Pero dapat makita nimo ang mga milagro sa Ginoo. No, ayaw sugot nga kabira na pud na sa yawa ang imong mga mata nga tungod anang iyang sulsul sa imong hunahuna nga ayog tuo ana niya, ayog tuo, no? Pero karon bisan pag moingon na siya, muhunghong na siya sa imuha nga ayog tuo, no? Sama sa mga bisan kinsa nga mga preacher nga anaa sa mga media, no? Bisan pag moingon na ang yawa sa imong hunahuna, ayog tuo na niya, motuo jud ka. Kay ngano man God is able to control in your life. Pwede ra jud na isa ka hikap sa Ginoo, uy, yawa, hawa. Muhawa ra jud ng yawa. Amen. No? Kay ngano man makakita pa lang ang Ginoo. Makakita pa lang ang yawa sa Ginoo. Mag-shaking na siya. Kita ka anang mga naposes nga tao pag naay anointing sa Ginoo ang preacher, no? Makakita pa lang na ang naposes nga tao. Mingon na maka-recognize na sila nga naay Ginoo na nga preacher, no, nagbuhi na nagkinabuhi na sa kamaayo tungod sa pagpanudlo sa Ginoo. Pagka na makita kanang yawa nga nagposes ana nga tao, kay espiritu man yun na bad spirit man yun nagposes sa tao, no, mingon na yun na siya nga
hawa. Madlok na siya, ayaw duol sa ako, hawa. Muana na siya. Pero ang Ginoo, isa lang kaingon sa Ginoo. Panahon na, hunong na. Humana imong paggamit ani nga tawo. Hawa na, layas ug adto sa abyss. No? In Jesus name. Mawala yun na siya. Ang mga daotang espiritu nga nagsigig inject sa imuhang mind. Mo'y nakapawik nimo, nakahatag sa imong kaguol, kahadlok. Daghan kay kahadlokan, hadlok ka sa turko kay maningil. Hadlok ka sa mga bill nga moabot, no? Moabot ang one day. Yang kanang imong mga worry, imo na lang ng anaon na. Salamat Lord. Salamat Lord na nakakaplag ko buhi nga Ginoo sa akong kinabuhi. Amen. No mo na dalaygon ang Ginoo. Salamat igsuon sa imong pagpaminaw, no, for this wonderful message of God from the book of John 5. No, amen. Amen. Dili na ka makaingon nga wala mang nagtudlo nako. Daghan na ang mga pamaagi, no, sa pagsangyaw sa pulong. Ang imo na lang namnamon ang pulong sa Ginoo. Amen. Lahi-lahi tag mga revelasyon, lahi-lahi tag mga definition sa every verses sa ato sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. No, you have your own definition and my own revelation. Amen. But kani, no, base lang yun ni sa ako ang divine revelation nga gilid sa Ginoo sa akong kinabuhi. Muna dalaygo ng Dios. Salamat kay naminaw ka igsuon. Dili ni siya aksidente. Plano sa Ginoo nga magsaksid ka sa imong kinabuhi. Amen. No? Dalaygon, I speak shalom, no? Shalom means peace in your life. Amen. No? I speak shalom, no? Walay makulang nimo. Tanan provided ka sa atong buhi nga Amahan sa langit. Amen. Tungod kay sa dako niyang gugma sa imuha ug kanako. Amen. No, we are being blessed. We are being healthy. No, tungod kay naa ang Ginoo na nalipod sa atoa. Walay kapahamakan nga makaduol sa atoa. Amen. Dalaygon ang Ginoo. Salamat kaayo igsuon sa pagpaminaw. Thank you for this wonderful life na gibag-o ko sa Ginoo. Ug I hope ug I declare and decree nga ikaw pud karon nga naminaw, no, makabaton ka ug dakong kabag-uhan, the great transformation, tanan gikawat sa yawa sa imuha, restore na sa Ginoo sa imuha buong buo. Kung gikawatan kaniya, no, o kanang mga kahadlok, kung butangan kag kahadlok sa yawa, kwaon na sa Ginoo. Pulihan na niya, no, o confidence na ikaw makashare ka sa mga milagro sa iyong Ginoo. Himuon ka na niya nga living witness ug makakita ka nga mas labaw pa ni adtong mga panahon na ang mga milagro sa Ginoo nga mo-flow sa imong kinabuhi. Dili lang sa imong kinabuhi, uban sa imong pamilya o sa tibuok nimong mga kabanayan. Thank you. God bless everyone. Shalom and shalom. In Jesus' name, thank you niining tanan. Dalaygon ang Ginoo.